Kadagan-dagan intawon ko ato paingon sa ER. Ug mas nangurog ako mga tuhod atong nakita nako si Oliver nga gina-dextrose na nila. Murag gitusok og kutsilyo akong dughan atong nakita nako iyahang mga samad ug mga gasgas sa kamot ug sa iyahang tiil. Ingon pa na si Oliver sa kuha nga okay ra kuhan, ayaw naghilak dira. Samad og gasgas ra ni. Mura kog naibtan og tunok jud atong niingon ang doktor nga okay ra daw si Oliver. Thankful ra gihapon kayo mi. Kay bisan sa mga panghitabo, wala gihapon mi pasagdahin. Sumoto nga na okay ra jud si Oliver. Nag-celebrate mi Christmas ug New Year nga malipayon kayo. Kauban ang mga minahal namo sa kinabuhi. Ug pagka January 12, 2022, ang biggest day ever para namo. Siyempre, kay wedding day namo na ni Oliver. Morning pa lang kay excited na kayo ko. As in, wala day may gakita ni Oliver pagkagabi eh. Kay dapat daw igmeet namo ni Oliver kay sa church na later. Kay para exciting daw. Naligo na lang pud kog sayo, kay make-upan pa daw ko. Para sa pag-picture-picture po daw nako sa mga bridesmaid og sa maid of honor. Kamulo na silag make-up sa una og sa mga bridesmaid pod, appeal pod sa maid of honor. Siyempre akong maid of honor kay si Sofia. Akong bridesmaids kay silang Sheena, while si Sam isa mo ang sponsor. Si Alexa ug si Georgia kay ang tig make-up nako. Pag human na mag-makeup kay photoshoot dayon. Pag human ana, kay nanulod na pud migbalik sa sulod ug naabdan nako silang mama ug papa sa sulod. Makita nako silahang mga mata nga malipayon kay sila para sa kuha ug gisugat ko nila gakos. Ingon sila, "Anak, malipayon mi nga malipayon ka karon." Tubag pud ko nga salamat ma. Salamat pa. Ug hangtod naa nami sa simbahan. Ningpaso na ang mga bridesmaids, sponsors ug mga bisita. Mixed emotions kayo ko nabati ato. Kahilakon ko nga excited kayo kay pila na lang ka oras. Officially married na minduha. Ug hantod, time na nako para mopaso. Ug gialalayan ko ni Yayang pagkanaog sa car. Ning congrats pa si Yayang sa kuha din ni Hag. Pagsulod na nako, kay gi-close na ang door, ug sa layo pa lang, nakita na nako ang nawong sa akong groom nga si Oliver, nga dako kayog smile nga gatutok sa kuha. Wala ko kasabot sa akong gibati. Mura ko galutaw-lutaw sa panganod nga galantaw siya. Murag kahilako na kay ko while galantaw siya. Hambotoy. Wala pa gani ko kasugod og paso, unya mohilak naman hinuon ta ani. Og dayon ni sugod na jud kog paso. Kay balo ko nga ilahang mga mata kay naa sa ko. Og nagsugod na sad og play ang kanta nga From This Moment On featuring ang You're Still the One nilang Caleb ug Kelsey. Galakaw pa lang ko sa aisle kay kahila ko nakayog nawong si Oliver. Makita kay nako bisan layo pa ko sa iyaha. Ug hantod sa nakita nako nga gahilak na jud si Oliver. Katong nakita nako siya nga gahulat sa kuha sa may altar. Kay one of the best memories in my life. Makita siya nga arang gwapuha siyang gisuot nga white uniform. Ug hantod na ako sa pwesto sa akong parents para ihatod ni Oliver. Giga ko sa silagtaman ug nakita nako sila mga mata nga gahilak sila agi sa kalipay. Ug ningon sila nga love you nak. Nga murag maka-melt jud sa akong heart. Ug gihatod nako nila paingon kang Oliver. Mahinumduman gihapon nako ato nga panahon nga gakita mi atong pag first encounter namo. Atong nisakay ko siyang patrol car nga gidrive. Ug atong gihatod ko niya sa balay. Atong nanguyab siya sa kuha ug katong uyab pa mi. Atong gidala ko nila sila ha. Ug katong nilakaw siya nga wala man lay tarong nga panangit sa kuha. Ug hantod sa nibalik siya sa kuha. Gigunita niya akong kamot ug nilantaw siya sa kuha. Ni-smile siya sa kuha. Napay tears of joy. Dayon gapadayon na miglakaw padulong sa may altar. And finally, officially married na ming duha ni Oliver. Pagkahuman ato kay nigawas na mi sa church. Ug sa paggawas na mo, kay naa na ang patrol car nga with design pa kayo ang front apil ang likod. Yes. Among bridal car padulong sa reception kay patrol car. Si Oliver ang driver ug ako ang nasa front seat. Makahinumdom pa jud ko atong nisakay ko siyang patrol car katong pag first encounter namo. Pag-abot namo sa reception, syempre hugyaw kayo, og bibo kayo, og lipay kayo mintanan. Dayon pagkagabii na ana, nakapangutana jud kong Oliver kung asa mi padulong. Nitubag siya sa kuha, basta, naa ko'y surprise nimo karon. Kulbaan na jud intawon ko aning panahona, kay kahibalo nako kung asa ni paingon. Ug hangtod naabot na lang mi sa isa ka balay, nga nindot jud kaayo. Simple kay siya, while ang theme niya kay white as in simple pero elegant kay siya dating. Ug wala jud intawon ko ga-expect ani. Wala jud intawon. Ingon si Oliver nga surprise han. Diri na ta magsugod sa tong kinabuhi. Nga kita na pun duha jud ang main character. Dayon iyaha kong gikugos pasulod sa balay. Pagsulod na namo, giputang ko niya sa sofa. Na-amaze intawon ko kay naka-organize naman tanan nga mga gamit. Dayon, kikisan na niya akong lips. Paingon sa akong dunggan. Pero ako siyang giingnan, ngahan, maligo sa kobe. Kay arang iga nga manoy. Then pag human ako galigo, kay si Oliver na sad ang nisunod og galigo. Para fresh jud daw kuno kaayo. Hanga mo ang honeymoon. Gasuot ra kog sleeveless, unya giparisan og pajama. Og nakulbaan na jud intawon kay ko. Paghuman ato kay giblower na lang po na ako kong buhok o sa ako mohigda. Pero kamulo po kog blower intawon og sa dihang ni open naman ang door sa CR. Og sign na jud to nga nahuman na siya dito. Mong ni samot ko og kakulba. Pero wala ko nagpahalata intawon kay unsaon na lang. Og ni dool na gyud siya sa kuha. Dayon gikisan niya ako ang liog. Hingon pa siya nga humuta man sa kong asawa. Og didto jud nahitabo ang tinukhangay. Grabing tinukhangay. Og perteng lamia jud. Og para sa ko ang one and only husband Oliver, daghan kay salamatan sa tanan. Sa unconditional love, sa imong pagka-caring, sa imong mga sacrifice para sa kuha, bisan maldita kay ko usahay. Lingi pa jud sa puton ug uban pa. Salamat kay Habi sa pagsabot sa kuha kanunay. Bisan usahay, dili na ko masabtan. Salamat sa imong pagka mapinanggaon nga pagkabana ug wala jud ko masayo nga ikaw akong nabana. I love you always, my hubby, my Oliver, my hand, my everything. Amping ka sa kanunay sa imong work. Ug naa ra ko always para mo support nimo. Ug sa tanang mga readers ug mga naminaw, daghang salamat kaninyong tanan. Claire, officially signing off.